Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang o dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobong charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige. Kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chululot. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Nilokos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga charot. O garon mga igolo sa loy na sagsubay niligatog sugilanon nga naguluhan. Si Chololot at may angel nga charot. Agaw! Nialagit lang itong paning atop. Di mo ni. Kay may natimahuan ko. Di nga nagmabasot ka niya, ha? Usa sa nagpuyo aning baya. Mabdos. Sa? Umot kayo. Siya nga itong biktimahon karon di mo ni. Lami kayo di mo ni. Lami. Umot. Mada, humpot din ang mabdo sa gahon? Di mo ni. Humot nga haplas. Unsa to? Anak maginang mga mabdos. Manghaplas magina kay panuhuton ug aron kagyud mutuo. Ana, lilia aning buslot sa atop. Na siya naghigla di mo ni. Dako ug tihan. Lilia, kanang naghabol. Agaw, tuod ta. Bisag naghabol, pero mailangan ako kasagtiyan. Unya agahon. Unsa ba sunod tang buhaton? Kuhaon ko kanang iyang gisabak. Pinaagi sa taas kong dila. Dila? Di ko ni. Ipagawa sa dila, be? Ni Asia. Maayo kay naghayang tanawa. Watch and learn. Masan? Watch and learn. Ano po na yung watch and learn? Tanaawa lang. Akong ukbon o gamay kining usa ka palid nga scene. Klaro na. Kabudlo trabagtian babayana. Pabor kayo kay naghayang. Ako na siyang balbalon. Pinaginining akong dila di mo ni.
Tanawa. Gawas nila, gawas. Gawas nila, gawas. Kataas mo nila agaw no eh. Mura magpisig nga may balik to sa ubos. Ipadailos nga to sa ubos. Ay! Agaw, sige pa. Sige pa. Gaman na lang, gaman na lang. Sige pa, agaw, sige pa. Ipaubos mo nila. Ipaubos mo. Gusto na kita ipaubos sa skinan mo nila. Agaw, doon na lang ta. Tugot pa, sige. Sige, tugot pa. Taas pa rin mo nila. Sige pa. Kamay lang. Sige pa. Ops. Hala, agaw. Hala. Iko na. Pundo, Timon. Hala, agaw. Hala, miliyok siya, oh. Uy, agaw. Muro na kabantay. Agaw. Sana! Bakas nga. Lucky. Lucky mo din na agaw. Oy, ala, agaw. Ala, ni bangon. Oy, lucky na kong tiyan. Ala, nayatis na. Agaw, bubod. Buburaki mo nila. Makahilo na. Bubod. Agaw. Hoy, magkakawatan mo! Ala, may albalayat, agaw. May albalayat. Na, wala. Yawas na. Agaw. Imong nila. Sige pa. Bubura pa. Pusil! Lupan, agaw! Lupan na! Alimal, busit. Hala. Ay, agaw no, ay. May pilit mas kong agtang. Sabi na! Hal, kalambuang ka. Ikay nagdabuisit. Naon sa kaniha? Ako ba nang imong pasinginlan? Ibuong lang ko. Basta na ka, pirming palpak. Tungod na sa imong kahambog. Mingon ka magudayag watch and learn. Kapilin na. Kutob sa natin operation, minsan tayo watch and learn. Yung dahil palpak. Hilom di mo di. Hakbayaan ni... Asas Toro. Ambot lang. Huwag naabot na baka agaon. Namalbal ba to? Tawag na abot na ba? Ug na gani parya, susihon nato kung unsa na iyang lakaw. Pagdali, di mo ni... Oh, Unsay nahitabo ni mo, Toro? Tubag. May gika-enkwentro ko agaw. Unsa, Toro? Tagapilia? Lele agaw na lain. Bikono. Sultihi ko nukos na hitabo. Unsang pagkaunsa, sultihi ko. Diya naunta to'y biktima hunon. Pero may miabot. Gadag espada. Unsa? Nagda siyang espada. Hait kayo. Kayo ang maong espada. Huwag mo nagkasamad ni akong bukton. Ambi ko no. Tanahon tagi mo sa man. Daragaon. Agahon tabagi taon ko. Ayuhan nga akong sama. Tanahon sa lagi nato. Daragaon. Animal. Nga agahon. Dili kini agi sa ordinaryo lang nga espada. Unsa? Dili kaabtan anig duha ka adlaw, Turo. Dito ang agahon. Tinuod ka lang akong isulti ni Toro. Dili kini ordinaryo lang nga espada nga nakasamad nimo. Mao kini agi sa espada nga gigamit nila sa didto pamisan langit naging kwentro. Unsa?
Kung baho ka na agad, unsaon mo na ako, mamatay na ako. Ayaw ka malaka. Gamay na rin sa mara. Mada pa rin. Pero sa sunod, ayaw kumpiyansa. Kay delikado kung may timano ka pag-igo sunod. Maura na imong kamatian. Mabay na ako mamatay agad. Unsay dili. Matay maganim mi anak kung kami lang maigo. Ikaw pa. Sige. Ato nang ayuhon. Pero sa sunod, magmatngon ka na, ha? Ayaw gyud og kumpiyansa. Asa naman sila, Lupin? Tuan na kap, gidaan ni Chululol sa buding. Si Pats Jomong, naaras gawas nagpabilin. Mayroon nun. Pastilan. Di yun lagi mo kumpiyansa kay ang mangdas na aras palibot. Mauna. Ikaw, Lupin, kung misugot pa ka nga ikaw mo'y miyapas kang Jomong dito. Huwag ikaw may kwintos mangdas sa may buhaton mo. Oh, malas yun naman tasa kap. Kaya di arabay bagakay ang daan ako. Talinis kayo ni. Bagakay din na. Oh, sumlitan ni mo ni kap. Kawayan naman na. Bitaw. Kawayan na bitaw ni kap. Ang dito nis ilang Laura. Laura ba? Ay kanagong mga salay sa iskina. Ang tuhog manis baboy para asal akong gikuha niya akong gitalinsan. Mas ka nga kayo ni mo, Lupin. Imo na siya ng kikawat. Uy, kawat good. Inasal pa nun akong kawaton. Tuhog ra gud ni. Oh, kap. Asa naman to si Jumong? Oh. Wa naman to siyang gibarugan, diha naman to. Oh, asa naman sa dahil ito, Jumong? Milakaw na po. Bidangita yung siya isunod sa mangtas. Kap, wa na. Nadaan na ba itong naglagot sa gidangatan ni Pats Puding? Ang ako og pastilan. Wa ka to mangitas mangtas. Unsa? Kap, wa gyud kap. Wa na gyud Pats Jumong. Ha? Asa makada ito siya? Oy, basig nangumpra pa. Saan pa ka din? Ngumpras ka daon? Oy, Lupin. Wa man kayo trabaho di ano, lalala ka pangita atos Jumong. Uy, suluha kap. Ipabalbal ko mo sa mangtas. Uy, ang gaw, dili na basa-basa mo balbal mga mangtas, oy. Unsa? Nga dugod taon. Ngano na kayo magkana kap? Kamao sa taon na silang mamili gwapo, oy. Ay, pasingit da ay. Gionhan gyud ko da. Ay, sabalay. Lakaw na, katug na dito. Dinaranas duka na mo, Lupin. Asam ka taon to sa Pats Jumong kap no? Gusto ka may baho? Unsaon man kap? Pumunta na writer rin tumaha. Nila ko sinapit sa nitibuan kang Parts Buding. Kung lain magkani ang mangtas, dilis chululot sa ato pa, niyara ito gani. O kung wa magkani mangtas mo pakita na ko karon. Sa ato pa, klaro na kayo. Si chululot yun ang mangtas din sa mong dapit. May bawal ko ka na. Kung mo pakita na ko karon ang mangtas o dili. O sa magpaabot ka dili. Magbarong ko din hantod nga mo pakita na ko mang mangtas. Mangandam na ko. Ingkasog din mo pakita na ko karon nga mangtas. Ang akong pinguti. Kuhaan ko dasas ko man.
lang yun magpagkasayo pang mangtas pagdula ko. Kay mahabas ko siya ng pinuti na hait kayo. Agawan? Ay kong sa muka. May pahuway ko. Agawan, kainit ba si mong ooy? Gisapot ko. Naday sa puto ko maghagok. Magbuot ka. Ako man style. Style ng naw mo. Ay kasamo ka. Piti ka ron. Ay, nahibaw na ko kung nganong init kay imong o agawan. Nga naman, di mo di. Natural. Init yung kain ng atong nahimutangan, way aircon, lunaan, gihapon tas impyerno. Hoy, ikaw ba di mo ni? Reklamador ka kayo. Mura na bagiin kagikan. Ayaw paghilas-hilas sa kay wagyo kay angay bayuta ka. O sa bagay tuyo ni mo? Wala nang utaw na lang unta ko ni mo kung sa sunod tang plano. Mopahuay lang usa ta karon di mo ni. Kadi pasad mahimo si Toro. Tuon, kumusta naman si Toro agaon? Tua, mi file og sick leave. Char.com Unsa? Ay kuyawa god. Unsa may nakakuyaw ni Ana di mo ni? It's unfair. Unsa? Unfair kaya agaon. Ako? Og masakit ko? Wag yung siklib. Katong nabuthan na Granada. Katong kay kayo na. Nga nabungkag ang akong kalawasan. Wag ko tagayin wag siklib. Hoy, bayot nga demonyo. Ka? Unsaon nimo pag-file og sick leave nga halos tanang leave na naman nimo? Agaon, Pagpuyo diha. Kung gusto ka hala, lakaw. Soroy dito og asa ka. Basta kay mapuhuay lang sa ta karong adlaw. Tinuwag ka agahan? Oo. Sige, lakaw. Laag dito og asa ka. Biyain ako kay mo pahuay nako. Lakalay! Wow! Kanindot. Makalaag ko. Asa ka ko, no? Sarado namang Regent Theater? Gusto ko malipay ka. Ugoy lang ay magkahatar ko galipay, kundi Ay! Tagaan na. Ay! Char.com. Ay! Hosto na ito at mapagwapa ko. Magpa-parlor ko. At siyarong bigyan ko magkikitag ekal. Sige ako ka mo pa-parlor, no? Naaba kayo parlor ng dapita? Uy! Saan ba? Nai-parlor ha! Anak ko diha. Pero iyon na. Usa na ba yung manunupi si Rachel? Usa ba ng parlora ay? Basig barato ho na diha. Biko na ba? Sahon ako. St. Francis Funeral Parlor. Anyway, ay, parlor yun laki. Anak ko na mapartokis kung naong. Mula bang nako? Haliyot lang. Ikaw! Nagkita na yun ka. Karon, tiwason ta ang wa mahumana to